Karat, oy. Saan man eh? Ano man eh? Ingon, Palmiro, ayang ruta. Puro man lagi ni mga fine tree. Saan man ni Gara? Ay, wala tao. Dong! Dong! Laman! Asares? Si Kapalmiro, Dong. Si Kapalmiro, sir. Ito dato, sige barug-barug. Salamat kay Dong. Kamusta po? Botol ni mo, Dong. Okay, Dong. Haman mo ito magipadala nga, negosyante nga, mupalit sa kong yuto. Tapos kasayang ay palagbig gaya kay... Wato na ito, liyo nga lugar biya. O sige, sige. Padulog na kaya. O, salamat. Sir, ikaw na yung tagiyan. Yuta, sir. Oh, ako to. Ikaw to mupalit sa kong kayutaan sa. Oh, sir. Congrats, sir. Ako ditong kaya ng yuta. Si Kapalmero, ikaw, sir. O ako pre si Kwan, sir. Taguro. Kayutaan, sir. Pwede ra. Hey, oy, oy. Yes, boss. Pabuta ko. Dali, dali, dali. Muli siya palit sa trabaho mo yuta ba? Ay, kabalakan eh. Sir, kay kugyan kay ni. Abad ka ba? Waka sir. Mo gani kugyan kay wala. Sige, pwede Imo ni mo palit. Sugot ra ka, Dong. Sugot ra. Tara. Na. Kani sir, sa man sa mga sir. Adili. Tawag ko ni na magpahinto. Paito ni sir. Oh, tawag ko. No. Paito gid sir. Lami bego. O sir. Isa man. Dili na pagyan kay makamata ang dragon. Anak, sa ko man isa. Wabas sir? Oh, Lami ni. dili man. Dito ta, dito. Oh, sa ko man isa sir. Kini siya, kini. Katong tulog ang dragon ako dito, ga birthday man to. Muna sir. Kung kani sir wala lagi ni tusok sir. Wala kulang sa. Isa. Sir. Ay, okay, nang urinti dito lang ta. Na. Uy, boy, pagdalay, boy. Oh. Sir. Gusto ka mo tanaw sa mong resort nga tag 300 million ang abang maligo. Asa man sir? Uyugan ni ka, sir. Tan na. Tugayo si boss, oy. Wala, sir. Uyugan din kayo, sir. Wah, Nga. wala may kaso na sir. Kayutaan diri sir. Naman di ato yung isgutan. Gusto ko 3 billion. Oh, sige. Oh, 3 billion? Cash? Ano? Cash sir? Cash? 3 billion? Ko dire nga. Akuha ang kwarta na sa sir kanang Oh, shot. Boy! Sports ka? Magawa na No. Manuga, boy. Alay sa dong. Pali ako kuha sa kwarta. Dong no sa sports car na ko nga. 3 Barsahan billion na, 3 billion? Oh, cash, cash. Yes. Paliag lang ko dong ha. Uy, 3 billion, 3 billion. Regalo na lang.
DJ Christian #1 exclusive. Tiga tawa. Gigi, balik. Nara. DJ Three, Christian #1 Si Kapalmiro, sir. Udah tuh sikik barug-barug. Yang nga ba? Agi, dia kasi.